Welcome guys, welcome to my channel. Maayong adlaw mga binati ug minahal kong matalomnon. Welcome to my channel. Welcome to Matalom. Ako nangahangyo kaniya matalomnon sa inyong suporta na puhon. Isip usa ka konsehal diri sa atong lungsod. Og ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay para mapadayon ang pagkuan sa atong lungsod. Mapadayon ang paglambo sa atong kuan. Og ayaw pug tahing kalimti matalomnon. Ako isip usa ka kuan sa Matalom empleyado niya mas kuan ko maong mulansad ko para makatabang sa administrasyon. Wala ako mulansad kay para sa akong kagalingon. Mulansad ko aron sa pagtabang sa administrasyon o kaayuhan sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Hatagin ang kog chance matalomnon nga makakuan kaninyo o makaserbisyo. Sa ako nga sa matalomnon na ako'y murag specialty nga ng pagserbisyo sa katawhan, pero in terms of financial medyo apiki ko kay di pa man stable akong kuan kanang akong kuan guys ba. Pero ug hatagan ko yung chance ug na gani ko makita nga funding pohon ug maloy Ginoo nga nay mo support dili din na sayangan. Hatagi lang ko kuan matalomnon ang pagsuporta para ma-realize ang akong pangandoy diri sa atong lungsod. Okay? Happy welcome to my channel o padayon sa paglambo Matalom.